Shiny naman ang makariba kasi nasa. Ano say mo? I enjoy the play. The script is very okay. Very okay gidya. Okay gidya. Tapos ang Best actor. Di man gida. Mas namin siya lang mag-act. Namin siya lang mag-sing. Wala akong mga ambal. Sheila na mabal mo? Okay siya. Best kiti. Tapos siya first time ko nga naka-partner, Monica the best. Best actor, gidi pang Oscar Awards. Agali. Oo. Tapos pang Lapida Awards. Joke! Grabe ah. Kanta na? Hindi na. Sige na pala. Ang tapos Teaser. shoot gali. Ari background. Ari na lang background din music. Oh, sige na. Handong ko tani. Go. Na madula pa. Sige na, masunod ko. Tapos,